Mga bay! Mga na punta mga bay! Di atay ginamos. Butangan na tulig suka. Lamig kini ito sulog ginamos mga bay. Kini ba? Sakto kayo. Ibutang ka na diri sa ginamos kay para kumulan po sa suka. Tapos na tayo kuan mga bay. Laoy. Garao. Nag-utan ni tag pining balatong. Tapos sabaw. Aha. Sabaw mga bay. Ilabog taning paasa kanding. Jadi kumukaw kanding lagi. Unsa pay dugayan mga bay? Timo-timo na pod. Entah. Siyempre mga bay, di na yung mga atong partner. Tusok yung suka. Presko kayo, buko. Tapos ginamos. Ginamos mga bay. Unya. Dapoy sudan. Aha. Loko tani kay sayang ayo. Birada na pod. Nami kayo nga itong utan betul na ikuan. Ginamos. Aha.